What's up guys? And today, mapuli ako anay kay ang duwa namon ka subject wala sang klase out of 3. So, hindi ko pa ihambal kung anong ngalan sing professor namon, but our subject guys is research methodology and French language. Kag ang last period namon is amo nang wala pa na siya naka-update sa amon kung may klase kami or wala, pero kay about naman na sa computer guys. And plano naton subong nga i-chat naton ang aton maestro nga tani wala lang karon klase, but hindi naton paghihambal guys ang straight to the point nga wala tani wala karon klase. Ihambal ta lang nga pabor nga hindi siya makamit guys. And let's do this, chat naton sa guys. Ito po. Yay! So diri guys, ari gali ang amon nga GC. And ari, good morning everyone, we can meet this ayun. So, siling ko, tani si Sir Mark man ba? Siling ko chat ko na si Sir Mark nga hindi siya magklase. Oy, sige, Kurt. Go, wow! Interesado kayo aton mga classmate, guys. And ari ang aton nga maestro sa ito yung subject namin last period, guys. And ito po yung professor namin. At try ko siya i-message, guys. Ayun guys, sinabi ko dito may ask lang tani sir kung ma-meet ka karon or hindi ka makamit 3 to 4. Ask lang kami kung may meeting ka man sir. Ayun, di ba? Saan to? Send! So, dire kita guys sa messenger. And are. Okay, yaman yung kagina siling ko. Tani. Wala. Tani. Hindi ka karon magklase sir ba? Guys, bahala na daw sir guys, bahala na. Oh no, sige lang, no, decline ko tawag. Damo siya pa ako. So tani hindi ka karanda magklase sir ba? Send! Oh no! Bala na karon guys. Lantaw natin karon kung update na lang mo guys kung ano reaction, diba? Screenshot na to guys. Iyon, isend natin sa GC namin. So, goodbye muna guys. See you soon.